Mga ka-friend, mga kapaglaom, mga kaigsunan, maayong buntag, maayong udto, maayong hapon o gabi alang sa tibuok kalibutan. Kumusta ka muntanan? Ato nga mga suking tigpaminaw, tigtanaw diri sa ato nga Facebook. Follow lang diri sa atong Jeremias Pilaig mga kapaglaom, diri sa atong pag-utingkay sa kamatuoran o gana kayo mga kapaglaom nga bisan og ingani ang mga panghitabo sa kalibutan nagpabilin gyapon ta diha sa Ginoo, no? Okay kayo. Okay kayo. Ay lamang kawas paglaom. Abot ra gina ang paglaom sa matag usa kanato. No? Thank you very much nga mag padayon tas pag-alaga des Ginoo hantod siyang pag-abot.